Bahan na ay. Kay kahoy diri kay hangin-hangin ba? Happy kuya. Adto ko kung payag be kay dahigda ko diri kay may tao. Ari diri. Oh no. Patlang na sila ang payak. Agoy, timing. Inaw kaayo. Pag sila ang tao ay sa kong gilipuran akura. Si atot dito siyang payag. Magpahuway to dito. Lakuha nito atoon di ay. Ako tutok yun. Kini. Sure jud ko nga. Maangko na jud ko ni ron. Kaya wag mo laing tao. Ako ra usa. Suway makakita ko sa kong buhato niya. Kini. Toon sabi. Nyawa diri eh. Grabe. Sus paita na eh. Tungod sa kong pag-emilian, bawat yung putilaw kung sila may anang uyab-uyab. Sura eh. Itar na lang ko, 30 kapil ako. Matay. Sa kilami ang butanga. Sus. Ita, Junior. Dungan may katao. Matay. Pero, huwag yung siya tilaw. Pareha lang eh. Ita. Sus. Tungod siguro sa pag-emilian. Nga. Nakabe silingan na mo. Lami, tarbabihan na eh. Sige na pagbiga-biga na ko panintal. Tuwan ko ano ba? Madlok mo kugot. What? Madlok ko ba nga? Makuha niya kong pagkalalaki. Saon na lang. Sukur pa di kong mama eh. Ginoo. Paitas to silingan mo eh. Di saan ka din ako no? Waabot na siguro ko anig. Sa isinta, di ko katilaw ng batanga. Kapiyasa. Bahala. Hindi ko magunahon na anong nga tilaw-tilaw eh. Ang kuha sa. Matuog sa ko dili eh. Pus na matuog ko kay. May na lang ba? Sus. Upo ko kuan dili eh kay. Patay ako bitong usa. Kana ko matuog baka na ganing magbaksira. Sus. Tuog ko eh. Ay. Kalami paminaon. Gahubo ba matuog? Kini. Timing. What? Ano kayo? Oh no. Sus, paulang. Sus. Murag lata sardinas oh. What? Paulang ninyo. Apa ini wow? Ba't ni sekolah ni minggu sus lami arjung sus baulang tinuod pa kan iyang junior no pagkadako ra ba sus kay kapo da ko Oh no. nang ini tagit akong kalawasan gyud nang ini kay baulang na singigo ini be talo man sila ing tao way makakita ko sa kong buhaton na rin. Ala, wala pa lang bikin ini ko. Iko! Unsam tong ko ika nasad. Wala ni ko eh. Amo yati disturbo sa kita kung katong miga oy no unsa. Pagkaton sa pamatasan oy sa tao nga sa nato no unsa kaoy no. Nagsigim sa igat-igat diha no unsa gibaw ka nga digo ko matintal abi na isipoy kita. Ay paginana no unsa. Babae kang buhat eh. Guys, ako na imong kagalingon ba? Dapat hospital sa ganako isip lalaki. Dito na lalaki miga nga makuha nimo sa inyong anak. Ilang gamigo oy. Di man ko sa inyo na kami gudod ka nang kuan jud ko ba kanang akit anti ka nga nahigda ka diri ba unya. Ano lang oy. Naamon jud tukmod nako nga. Muduol ko nimo. Ay pag ano oy na unsa. Anang ibo. Di ko problema na kung maipog ka. Tinod ako boy uyab. Huwag kasuway ng butanga. Leave me alone.
Ayaw lagi panintal. Dili tayo pwede sa karon lamigo ka Di usa lagi. lamigo. Ako mama lagi musuko kay ba't niya makuha ang akong pagkalalaki? Absulti pwede ka sa imong mama. Di lagi pero Kamamos boy gud ini mo. di ko gusto lagi makuha akong pagkalalaki. Bawa ang akong virginity. So, Ay sige pasabot. Wala kita patilaw og langit igo. wala lagi kong tilaw na lang. Ala gatiya gud ina ko gud ay. Mag-ingon bitaw nila ni Limuelgo nga not shit hacking, a fucking virgin. Sigo. Mutana ko ba? Tinuod na? Naunsan man taong ko'y, way artificial ano eh. Ako, lagi kong tintalan. Dali migo. Wala migo. Ayaw, lagi kong tintalan, lagi maluig. Si John yun, lagi mo. Dili tinta ako kay ako na mismo ang ano mo. Dili, di ko miga, bahala na miga. Migo. Bahala ka diya,